Pipila ka bahin sa Eastern Visayas sa Region 8 apektado usab sa bagyong Ulysses. Kagahapon, base kini sa talaan sa Office of the Civil Defense sa Rion 8, 912 ka mga tao o 228 ka mga pamilya ang na-evacuate sa pipila ka mga dapit sa lalawigan sa Leyte ingon man sa dakbayan sa Ormoc kagahapon. Samtang tungod sa kanunayng pagwan-uwan sa nangaging mga adlaw tulog ka mga lugar sa Naval Biliran, gibahaan usab og wa maagian og mga sakinan tungod sa pag-awa sa sapa. Wa usab maagiig gahapon ang mga dan sa Haro, Dagami, Burawin, Lapas, probinsya sa Leyte tungod sa pagbaha. Samtang nasinati ang pagdahili sa yuta ug rock slide sa Katarman, Calbayog Road ug Barangay Palapag. Padayon ang gihimong clearing operation sa maong mga lugar. Wala hinuoy natala nga nakalas o naangol sa maong panghitabo.